Hi mga wangs, so mao ni ang tubag sa issue na nagpakalat karon katong nag-show magud mi di ba 2 days ago ba to? 3 days. 3 days ago namin gisyoan, di lang mo pangalan ha. Kita ganun mi nasyuan ko. Mao ni itong barangay na nag-post sila kay tungod daw ang ila daw katuging sa catering na Tray. mga tray. O stainless, dako. Nawala daw. Nanay sulod daw kanon. Nawala tungod after daw paglakaw namo. So, gipost mi nila, pero wa sila nagpangalan na kami. Pero wa man sila lang invite kami. Klaro naman kayo nga kita ilang pasabot. Yes. So karon mo na yung tubag sa issue. Para sa kung 3 lang, anong ko ang mong 3 nga maka-upload ba nig 3, makapalit ba nig 3? Di ulo ka sa mong part ba kay ulo mo kay Wong kay syempre dugay ko 8 na years tagod mi social media niyo 8 years na mi sig 8 perform niya. Kasi kisa lang mga client tinuko niya Karon Tawad lang. karon pa ta may issue Oh, first time tray pa di ka kanang tray good nga stainless man kanang sa 555. kanang murag sa kanang kanon murag sa catering ana ba. Nawala daw niya nagpadungog sila ba niya kanang kapi ko tang last nag Nag-show kami last nag-show atong time. Sa tinuod lang kung namay nawala sa inyong kuan, nawala sa inyong gamit nga 3 pag yun ha, 3. Unsa man mo nang 3? Sa tinuod lang unsa man mo na nga maka-afford ba mi anag mo palit mi? Subak ko kapangit. Kada sulod daw kanon. Makakuha ano di ay patay gutom na jud kay mi. kapangit ato nga tray. Oh. Pasensya kung ingani yung Sorry, reaction. jud kayo, Ilang pasensya. mag-compose, dili ko maka-high blood jud ilang post. Maka- Makaubos jud. Lalaking dyan yung pagkabasa pa lang ng mukha, mga comment po, hala ka, balong mi na mga comment Di yun. mention yun ta. Sinetch ite, ay, kato na mga kuan no, katong ha, katong mga naana. Ipang mention mi. Nya, Sa kung pagka 36 anyos gikan pag anak, wala jud ko na isyu nga nangawat ko. Naman jud Ginoo. Ako po Na wala. karon inangaon mi nila na pagkaulawan mi nila nga kanang kanang mag-post na i-post mi nga nangawat og 3. 3 lang na among gikuan, 3 lang. 3 ra na ha. Pero grabe kay kaulaw gyud na. next Tinuod time kung makakakita mo ani sa katong nag-post, next time if ever gani, i-direct Ayun, ka lang sa yung babaw, chat. tana, Kay, sa Chat sa mua. mi. Kay tao man may inyo ka istorya. isa po, Trey, simbak ko ka na lang ko daw pakaulawon sa social media. Isa po mo pa yung una grabe kanindot sa performance na mong gihatag sa inyo niya pag uli na mo ingani ra inyong i-post. Issue binyo ginana. Issue ra mi yung kali. Kadagag tao ato sa function hall kami jud napasangin lang. Ako sa mo. Kasi buwang magdadalag 3,000, uy, simbak Sa ko. kadugay na mong gidala-dala sa mong pangalan nga para sa among ano nga walos gani dili gyud mi gumag-away ning tulo di na mo i-post sa social media kay para Oo, para among pangalan. pangalan. Makuan lang Oh, gyapon. grabe na mo kawalay issue na grupo. Tapos Sumagot, Pila na mi kay years. makadungog Nabang ang butan issue namin mo niyo, na ang kadungog ba rin mo sa mua Wala. nga, nami kaaway sa page, sa page, nag-away-away mi na, nami gamay issue, i-post na mo Wala, sa mong Jud. page. Di ba, wala. Kaya madala na mag-story, pero kanay nga na, mga pasanginlan mi nga Wala na. na kayo, dili jud na Nawat maayo, trend. dili tama. Nga kulang na lang i-mention atong pangalan. May pag i-mention na lang ninyo kay para makakuan mi sa among side. Dili kay mag-idana mo. Maka-high blood man gud sa katanan. Grabe atong alaga sa atong kuan niya. Naon lang ta, i-post lang ta tungod ng 3 na. Ya. Balik ka sa... So mo to sa barangay na nag-post na mo ato palihugan, pwede nyo na i-delete. Or I-delete awa. wa man lang ninyo gi-chat. Kay pwede ta magkuan na ni mag-abot ta sa usay yung gusto. Pwede man mag-abot may tayo. direct og chat sa page. Open na mong page 24/7 para mangutan na wag. Gidala nyo ang tray. O si bako tawon, pakaulaw. Kaulo 3 ra. Kung mangawat na lang gani, may kwarta na lang kay para dako pa diretso. Isa na lang, awa. Kung dili nyo na i-delete, awa. Kung dili nyo na i-delete karon dayon kay kami na ulawan na begyon ni. Makatilaw gyud mo ano, ilaparo, ilaparo jud ako ni sa inyo ha. Ilaparo jud ako ni timanin ninyo na. Pagkulong sa pangalan namo. Ilaparo jud ako ni. Kisa to nag-post dira. Ulaw lang kay ba kay. Ulaw kay sa katanan. Ano jud? Isa na lang pre. Isa na tray. Victory. Sa kitirig.